ko'y babae dala? Ha? Wala lagi ko na. Ayaw ko atik-atika, ayaw ko atik-atika. Na ako ebidensya diri oh. Si ante mismo nag-video ani. Katutag iya sa tubaan. Maigo gani ni pre, impas yung karon. Dakpan juga ron. Ay! Gay! Sorry pre. Sorry, sakit kayo na. Yun siguro kayo pagdumot sa ako ba? Masingisi, mangguga parehara kasi na yung... Usim pagbuwan yan. Saan mo na ni? Sumpagay yun na nato ni. Pakot may bataan ni, mura magbata. magbata. Ta ba? Kula taon ti ka. Sakit Ina ni kayo mo, mong gibuhat sa kuha. Laina ni mo kadulaw, mura magagway buot. Ikaw tayo labayan, di ba ka masuko? Uy, turams pa rin. Tidibir ba? Pre, alay dire, pre, kaya gawa niyo, pre. Hindi man mo dire. Wala, tumbalata rami dire ah, Tatay Marjong. Wa mo yung mga ligaw. Wala, okay. Lami man mo balik pagkabata ba? Ikaw magariyan, nadala kay Tidibir. Tadaan tinibir ka ba ba mo unsay nihitabo pre? So di Di ay. ba nag-inom ta last time ante kuyog na to si Mamiyang? Unya. Unya. Gibidyohan ta ni ante. Na. Sure, Roy. Mo na inihitabo nung nag-away minihan na. Kay gibidyohan ta giistorya mi nung ante noon dito tagi ka nag-inom-inom. Yan sa may purpose ng Tidibir. Aka ni, mao ni akong gihatag ni Hana tong Valentine's. Gibawi na ako kay nagbulag naman mi niya. Saan naman Lagot lay kayo mo na. Adto na ko si ante karon. Magstorya mi. Musabay, me. Unsa man sabay mo? Tara, sabayon natin para klaro na to ni. Tara, unya na tong balata ninyo ha. Tara. Bulag yun tayo mong hanap, pre. Nagbulag mi Hana oy, naginuli ay gali may gamit no. Yan sa may mga gipangkuha niya. Kansi gali kay ko kay pati motor nakuha sa kuha. Na. Di lang kay ka na, pre. Alkansi juga kay gamay ra kay kag nahatag ka na. Pero may nakuha ni mo siya. Katulang sandal nga bartuhon ra. No, taon man mo na, pre, di naman na maalin sa net market na. Mao lagi no. Te! Te, abrini te! Pretty, be. Kabalo ba ka unsay nahitabo te? Nagbulag kami ni Hana. Unya na damay mi nga barkada. O nya sa ba may gusto nimo mahitabo sa mo ka? Unya wala man siya tinson man ni ron. Ani nila mag-inom lang tayo yung tuba diri adi ay. Sa man pag-inom nga wala kay si Antino. No ako ilabot kay na siya atraso sa kuha. Naya mat o turo ni tuba diri dayo. Di mo lingkod mi dire. Lingkod kuha na ako ni bahala na siya dira. Video na siya. Mo na yung pambayad sa kuha. Oh sige. Shata. Ako na. Chat, pre. Sa mo na, pre mo nang baso ng latay. Sa Sabay na uy. baso. Ako yung nainom dire. Sibug. Oh. O Shot, di klaro pre. bitaw ba pre kay naglagot man juga pre dapat pagawas imong gibati pre. Pre! Nagilimugmog oh. Pre! Gituwag naman ani mo, pre! Pre. Kalma lang. Kalma lang, pre! Nasa mong ka pre? Uldo, dugay na mo ni Hana, pre, nanang, jud na, pre, mag-away jud ba, kung sa karelasyon, na jud na, di magpagsinaptanay. Nay mga problema pero ayaw na kayo gud na problema. Kita ka ba magbabae magukod sa tuwa? Kilak naman yan mga amigo, pre. Sa muka, uy, sabtan lang. Isod kay ning kuan pre kanang. Isod kay ning wala. Kung naapa ang ibati, pwede bang Sulti, pre, pre. Isod kay ning dili na to kuyog atong uyab pre. Na. Ano yun na pre, lisod juga na pre. Kasi Marjong gani, di ba dagan naman po kagibulagan? Baka naglisod. Wala, pre, pero kapangita, dito ko sila, pre. Ganis. Masabtan na ka na mo pre, kay dugay-dugay naman gitpod mo ni Hana pre. Dili Dili makalimutan man ba? sa ingon nana pre, lahi man gud inyong ginamin. Sabi ay. Isod ning dili na to kuyog atong uyab sa inuman pre kay. Wala ni mo pugong sa tuwag inom. Sa ato pa, happy ka nga nagbulag mo! Tears of joy ra ni. Tears of joy! Pre! Nanasandi pre! Uy, Marky, nana day ka? Te! Alite! Pre, kalmay lang pre. Welcome back to our live. Usay meaning na, pre. It's a prank. Prank! Saan yun na pre? Daot na si Tanog YouTube, ah. Te, ako sa silang atuon ha. Explain ako silang nahitabo. Gari lang ka. Ani pre, dira sa tihayak sa. Di bugi ka ba? Ano mo gana pre? Si Ante, gisuguran ako na nga mag-video sa tuwa samtang gainom ta. Para na siya ikapakita ka Hana. Ug nairason si Hana makipagbulag sa kuha. Te, mag-inom mi karon sa akong mga barkada ba nami kuyog babae. Unya? Videohi mi. Unya ipakita kay Hana Ha? Ano naman? para masuko siya sa kuha. Game? Game.
Game. Grabe, planoy! Tok na kayo ko sa relasyon na mong hana, pre. Toxic na kayo. Mo di ay, Mao pre. na nga, kailangan kong tao mo tabang sa ko ang mas katuparan akong plano. Kuya Pan. Mao na nga, I'm so very thankful kay ante. Ang video na ako, tinuod na dyan kay Toy Mua ba ka nasakitan kas magbulag yun ni Hana. Pre, ang ato ay importante, magkuyog ta barkada sa atong bisyo hantod sa kanturan. Shut it down! Salamat, Salamat, Ate. Ate. Okay.